episode of my vlog, Sir Dance G. So for today, I am with my kaabag warriors, kaabag hubag-hubag. So nako i-challenge nila, actually nako ilitok ang saan nila pagbasa. So nako silent mode ka. Silent mode nako i-kuan nga mga letters nga kamoy mo sultihan sa chat. Or kamoy mo basahon. Okay. So ready na ma? So, Saan ka man di ay? Baykuan lang. Hindi ka pala ibasa. Sige. Kung Sige. kinsay maka Sige. saktuan to. Okay. M C D O N A L D. Ha? McDonald. Okay. Ito? Sud. McDonald, correct. McDonald. Okay, another. M C L A L A R A N. Brand sa sakyanan. Pardon. M C L E R E N. McLaren. Diba? Nag-brand ng sakyanan. Hindi ko familiar sa kanan boy. Sige makaribon. Okay. Next is M A C B O O MacBook. Bro. What yun sa? What yun ganyan lang siya? Gawin ang nanggon. Okay. Sulat. Okay, ayo isuwat. Okay, last. M A M M. Yeah. Ma. M A C H I N E. Makaron? Matsili. Pardon. M A Ay, C mas basa ba? Aw. M A C H I N E. Ah, very good. Machine. Zero Makaron? Iyot ano? Sige. Next, another na po. Imo ni. Next. Ito na po sa. Napo ipalitok nimo. Okay. Mulito ka og kanapo nga feeder. Kita na ko ana. Dili. Nasa YouTube. Dili. Bawa ko kitabi. Kasi tsaka mga ano nagisigana. Sige. Kaapas ko again. Apo. Sige. Tapos pa, wala hinaya oy. Oh man, mag-isip ako dito. Feeder. Peter. Basta ining isa pa ko. Wings! Wings! Feeder. Asa man dyan? Nasa ining isa pa ko. Wings! Wings. Oh, dyan namin. Wala dyan ka namin. Feeder. Sa YouTube, ah. Hindi, sipit na siya. Ay, ikaw. Litok o kanapo father. Para. Kanapo! Father. Masa yung English pare? Press. Ah! Oh. Nakapas siya. Dito ka na, sige, kare, si Madam Kuan. Siya, Okay, Imo. Sulti ka na po o sister. Sister. Masa yung English matre? Isa di ay. Nan. Oh. Nan as in nothing. Oh, N-U-A. Seryoso lang, nan kasi Nothing. Nothing. Oh, in English na sister. Hindi Ano sa na English duhanan. matre? Sister. Nanay, ikaw sa mother. Nan. Pero kung totoo na ko na sa'yo, tagay naman ako yung mother. Kana bang movie sa unang adanan? Okay.
Good na po kay Danon, tingalang N-O-N-E. Pero saan mo, manggot na. Next. Next. Ano sa tayo mo? Kalala sila. Comment mo. Na. Ha? Asa man mga kabalik? Okay. Asa yun? Kamot tanan. Walang pakialam Ano mo sa sa paligid ng malaman. Wa mo sa English sa langgam. Iwan na ang paglalagay. Sa English lang. Monsay in English sa one word. Tayo. Sa? Hindi kay San. Ay, San, di Basman. Sayo. Basman. San. Sayo. Saya bro! Makakapasok! Isa niya! Oh my God. Okay, so na to. Di, tubag na bita ko niya. Bro. Tayo. Bro. Sa di ay.